Hi, good morning. Mayong kabuntagon. Wala mo nang ako ang Ready na may live. sa pag-eskwela nining adlaw nga Lunes. Yes, good morning once Andam again. na mo maigsoon. Lunes na gyud, back to work, back to reality. Yes. Dedicated work in the civil government. So, karon nga kabuntagon atong patalingogan ang sa mubo lamang ang pulong sa Dios nga kabuntagon. Shout out di sa tanang mga balik sa trabaho karon ampig mo sa inyong biyahe. So, pabalo na to kini nga word. For 1 Timothy chapter 6 verse 17. Unang Timoteo 6:17. Ug may tungod sa mga dato ni ining kalibutan na sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi kun dili hinuon diha sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayaon gayud sa tanang butang aron atong pagakalipayan. Amen. So sa kapulong Dato. nagapahinumdom kanato sa pagbutang sa atong pagsalig nga na sa Dios, no? Ato sigutan ang dato no kabta Dato ang yun. gisulti diri. Dato sa kabtangan, dato sa bandi din si Yuta. Mumato no? Yes. Sige butan So, dito. giingon dito nga sugu may tungod sa mga dato nining kalibutan na sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon, no? Nga dili mapasigabuhon. Dili magpahitaas. Okay. Pasabot Kay bandi na. na si Yuta. Yes. Madunot na. Bisag unsa patakadato niining kalibutan na atong hinumduman nga wala tay atoa, no? Hinumduman nato ang Dios lamang ang tag-iya sa tanang butang, dili magpahitaas. So Mo siya itawag dito nga hubo kita pagabot, hubo punta mo uli. yes. So atong hinumduman kanunay dili lamang ni address sa mga dato. Usay pud sa mga dato-dato. Mga dato po. Nga Apil tana, di naman dato. Bitaw. It is a reminder for us to trust in the Lord at all times. Giingon pa gyud diri nga sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan. Ni sa pagbutang, so dili magpahitaas sa ilang kaugalingon ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi. So basin ba og kanang masubrahan na taog salig nga dato man ko kaya nako ang tanan nya nakalimot na ka nga ang tag-iya di ay sa kadato mao ang Dios. Mas ninyo kita itong dato pa ka di sa yuta, dato pa sa Ginoo. Yes, Meaning to so, say imong gigamit imong mga bandi sa yuta pagtabang alang sa sa ministry kahimayaan yuta. sa Dios. Andahang kalag ka makabig gana sa kahimayaan sa Dios. So kana siya no nagapahinumdom kanato nga wala gyud di ay dato atubangan sa Dios, no? Well, Diyos, pupaulit kita dito sa iya nga equal. Yes. Ubo. Pantay lang gyud ta atubangan sa Dios. Sa kini ka pahinumdom nga kung dato man ka karon og nagsalig na ka sa imong pagkadato pagkaadunahan ayaw intawon hikalimti ang tinuod nga bahandi nga mao ang Dios sa atong kinabuhi. Nako i-share ba mga 1 minute less lang. Sa kinabuhi gay maigsoon sa history ako i-connect niya kailatan ni Alexander the Great. Nailhan nato isa sa iyang pagka-conquer kanang iyang ilogon ang mga nasod dapit sa Asia ug sa Africa. Si Alexander the Great tao siya nahimo sang king dito sa ancient Greece 20 years iyang edad panahon ni siya 336 before Christ iyang pag-tenure dito. Apan dili ko masgot og iyang dili ko masgot sa iyang pagkasundalo iyang pagka-king kung dili masgot ko da siyang kamatayon. Gamay lamang ka sa kinato ang iyang kamatayon. Lagbit pagkasulti before siya namatay, before nabugto iyang gininhawan Alexander the Great. Tinuod ni magigsoon. Ang iyang ingon, doon na siya tulo kawis, yung general. Apan isa lang atong sigutan, isa lang. Kay time naman ta. Ingon siya, mamatay ako, ihatod ko sa lubnganan. Nga ipanghatag dito sa kalsada, ipang-sablig sa kalsada akong mga kayamanan, akong mga diamante. Ang tanang-tanang anak ko, ipanghatag, ilabay sa lubnganan, tingong sementeryo. Nantahan lang, iyang general, nga naman, ako king, ano mo lang ihimot. Gusto kong ipa-share sa katawhan sa tibok kalibutan na ang bahandi sa yuta lamang, dili na ako ni madala dito sa langit. Hubo akong gihimo sa Dios, hubo akong hubo akong gihimo sa Dios, hubo pud ako nga mabayad dito sa iyang sabakan.
ana igsoon ang the last will of the Alexander the Great. Wala niya maiyayay, wala niya madala. Atong hinumduman na mga igsuon no nga kung dato man ta karon unya na atong pagsalig di sa atong kabtangan kay syempre kung kwartahan ka no kaya nimo himuon ang tanan. Apan hinumduman nato gayod ang tinuod nga tag-iya sa mga bahandi walay lain kundi ang Dios ug kaya niya ta kuhaan bisag unsang orasa kuhaan sa tanang butang sa atong kinabuhi. So samtang naa pa ang mga bahandi diha kanimo ayaw intawon kalimot sa pagsangpit sa Dios. Mas nindot nga bahandianon ta diri sa kalibutan ug ang atong espirituhanong kinabuhi nalain po diha sa Ginoo aron nga ayos ang atong kinabuhi sa karon ug sa umaabot, di ba? Bahandianon sa espirituhanon nga kinabuhi. Maduna ka may bahandi sa yuta nga gihatag sa Dios kanimo, ayaw itugot nga kana siya mahimong obstacle, mahimo kana siyang kapandulan nimo diyan sa tubangan sa Dios. Hinuloa imo magbahandi naa ka man gihatag sa Dios kanimo, gamita ka na ang makakabig kag kalag at tubangan sa Dios. So kana lang siguro atong mga pahinumdum nini nga kabuntagon hinaot nga aduna tay mga nakuha og amping ta kanunay sa tuang mga trabaho o padayon ta sa tuang pagsangpit sa Dios sa bisan unsa man nga circumstansya sa atong kinabuhi, no? So Okay, thank bye-bye. you kayo This is Ray and Grace Antonio. Antonio. Good morning and God bless everyone. Happy Monday. Amping and ampo kanunay.